sa pagluag sa mga health protocols nga gipatuman sud sa mga samang na luag-luagan usab ang ginhawa sa mga nanikay-sikay matag adlaw sa kalag-kalag sama sa mga florist ug mga mananabtan. Busa kumustahon ta sila pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Nahimo ng kabahin sa mga Katoliko ang nobinaryo sa mga kalag, paghalad og mga buwak sa haya ug lubong sa mga minahal nga mitaliwan na. Mananabtan mo'y sagad kuhaon alang sa nobinaryo sa mga kalag, samtang ang mga florist mo'y muhanay sa mga buwak sa haya. Sud sa Caritas Cemetery ning Dakbayan sa Sugbo, ani ay usa sa mga labing dugay nga mananabtan ang atong naila-ila. Siya si Shirley Lausa, kinsa nagpuyo sa samang, sud na sa taas nga katuigan. Bit-bit ang iyang rosaryuhan og mga nobinaryo alang sa mga mitaliwan na nahimo ng panikay-sikay ni Manang Shirley ang iyang pagkamananabtan. Nuktukan nila kini, mao kani ang maka butang kanila sa mga ayong paghuna-una og sa maayong kinabuhi nga dili na sila magpakasa pag-usab ang pagpakasa ato ng likayan. Sigon niya nga sa kaniadto, giisip lang niya nga usa ka ordinaryong trabaho ang iyang pagkamananabtan. Apan sa paglabay sa katuigan, mas nakita niya ang bilin niini, ilabi na nga saksi siya sa mga taong gusto maluwas ang kalag sa ilang mga minahal sa kinabuhi pinaagi sa pag-ampo. Samtang, gihangop ni Ronnie Kimikimi, usa ka florist, ang pagluag sa health protocol karong panahona. Nagtrabaho si Ronnie isip usa ka call center representative ug may tindahan usab sa mga buwak. Matud niya nga matag color sa mga buwak nga iyang ihanay, aduna kini managlahing kahulugan sama sa kung roses ang buwak, color red symbolize for love. Mas ganan sila kung puti, mostly sa mga Chinese clients na mo, ganan sila og white for the kanang peace of mind ba. Asoy niya nga ang pagpamaligya og buwak mo'y mitubos kanila, ilabi na sa linghod nga pangidaron nga mitaliwan na ang iyang amahan. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.